Okay, mayong buntag mga listener. ASAP always say a prayer. Mura si Tripon Barilio Morales. ASAP yun always say a prayer, no? So, nanaraba po kami nga bagyo. Action taga-Balaka, basta na bagyo kay siyempre, daghan kayo yung damage, no? Kulba sa ba? Kasi niyagi bitaw, itong audit, nga dire sa mua bitaw. Grabe. Duloy kay Himtang, basta na ay mga yan ng mga bagyo-bagyo. Eh. Siyempre, pobre gud ta. Mga pobritan niya. Bisod kayo, igo ni mga katalagman. Salig sa ayuda ba dugay kayo moabot, no? Pero sa pagkakaroon no, nangandam na daan lang mga kadagkuan, no? Nangandam na daan og mga ayuda ba kayo. Di na mo kumpiyansa ba para sa niagi bitaw nga murag gibaliwa lang kay kasagaran magumulihay ang bagyo, pero karon pangandaman na, no? Very good kayo ron pangandaman na daan ba. Nanay mga ayuda giandam. Pero mahinaot butang nga digid madayon ang pag-igo sa bagyo kay maud-an na pag kuryente mo nilisod, no? Wa internet, wa samtang sa ato ang mga pag-upload kay imong kay internet wa kuryente niya. Muna mga ka-listener nga karon alas 9 na kapin, dugay-dugay si kong bangon kay nakadlawunan mayroon kong tug. Bubugat ng makapagtimbang ano eh, kinalalag mangahoy. Mangahoy na putaan eh. Iya. Isa tawag ni sa kuan taron part 6 na ta sa habal-habal driver ka lang, no? Part 6. Yan ay mga nag-comment na o asa nagsumpay. So karon inyong magpaminaw ang sumpay. Nya sa drama nga ayay mapriso ka. Mapriso ka. So ano ba to? Bububo pa man murag kulangan pag duha ba to? Duha ka episode o tulo para mo taas ba, no? Para maabot 1 hour kape, no? Patason pa muna nga hulat-hulat na mo, no? Di lang mag-apura, no? Hulat lang kay patason pa ginato, no? Kay pero dili tantong bitin kay mabitin ganitag 1 hour na kape, no? Unsa nakalog imubo na to, no? Yan na ka-listener. Itong background magyapon palandong. Yan na mga ka-listener. Init ko na hon, tap. Yan lang tang pasilong. Vlog sa ta. Ikaw di ka mag-vlog eh. Maayo ito ngayon kito mag-vlog mga ka-listener, bata kay maayo manulti. Maayo manulti bata ba. Sakto to may mong vlogger. Lupigan ko to kaya ako di man kumayo manulti, no? Mahutdan tag istorya makalimot-limot pamagani. Makalimot-limot ba kay sumutan daghan tag naon sa isunod arrange nga drama, yan to. Libog kayo. Mo daghan gi request ba, no? Pero muna ni ang gusto mo ay akong tumanon. Unsay akong isunod nga drama, no? Pero gitiman ana ko inyong request sa mga drama. Ang ako lang matungnan ang arrange mo ay akong unahon, no? Importante nga malingaw gyapon mo. Okay. Siyempre drama ra may itong lingaw ni samot nga magtrabaho ta natay drama nga mapaminaw ba. Nya. Samtang wala pa drama dito lang mo paminaw sa uban sa no kang amiga drama, no? Adto sa mo paminaw sa yang mga upload sad, no? Hinday itong kuan agenda manong ikaw pa, no? So namoy kapilian ba asa mo minaw, no? Nya sa awit sa lilo, no? Naa naman sa radio drama Bisaya dito na mo paminaw, no? Sa kanang awit sa lilo kay hindi lang ko mo-upload dire. Mao man to police na maribel pero di na lang gud siguro ko mo-upload kay giunhan naman ta lain naman kami nang naibalo naman mo sa istorya pa kay balo ko nga ang mga listener nato nako listener sad mo sa ubang nga channel
So kay balo nang sumpay, no. So yan na ba. So ano lang. Anak na lang gid, no. Dito na mo paminaw sa awit sa lilo, no. Daghan naman mo kapilian ron mga channel nga ga-upload og drama. Unya sa buan ng drama nga ang Chikumalo kay na naman si Vicente Sobrano kapadayon na okay kayo, di ba? Okay kayo na. Na mo kapilian mga drama. Bilang ko ang Bulawan, naasad no iya ha. Nya si Dudong Variety na amang gyapon nagpadayon siya no sa hangtod asa no. So daghan mo kapilian no. Unang nga di na mo mag kuan magka-problema og duwa pa tay upload kay na may lain nga nag-upload. Okay? So di lang tas unsa kay murag itaas na sa no 6 minutes na pud. Agoy, reklamo na pud ah. Bitaw, salamat kayo ani may reklamo nga nata istorya. Nakasabot na gyud. Thank you. Pag paminawan ninyo ang part 6 sa Habal-habal Driver Kalam. Ug karon sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Habal-habal Driver Kalang. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin yung ipahiwa. Nada kang tao. Daddy! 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 Ano, Ning? Ano? Day, patay na si Sil. Patay na. Lani. Kasi nagbuhat inikinsa. Wa may baw yung si Kinsa. Lani. Huwag na anak ang kasuko, Day. Ganun na ito, mani. Hindi man na inigikan si Daddy. Ganun ni ama ni gawa sa gate. Gikan mo na nagita ni mo si Sir Baldomero, Day. Unsa? Nagsige siyang pagita ni mo. Gikan na siya nangita ni mo. Pag-uli, wa na makasud sa gate. Unsa? Daddy! Tuwa na. Kidana ang patayng lawas ni Sir Baldomero. O, Bestre. Ay, walang kami doon. Wa na lang, Bestre. Maglika lang ko. Lika lang ko makakita si Miss Chris na ko. Kaya nagka-atraso na biya mi. Bitaw na. Mga to na lang ta. Sige, tara. Tuwa naman to si Miss Chris, kuyog ni Amay. Nagsunod sa patayng lawas si Sir Baldomero. Ano ako? Murag nakalitan ko aning nahimo na ako. Murag pagkahikitan ako nga nitingab sa tumang kasakit si Mr. Baldomero. Manigos kong pagpusil niya. Gipaningot ko dagko kayo na. Di mailang kini sa bagong hitabo. Huwag karoon pa ko makabugto o kinabuhi sa tao. Di ko lang nasultihan si Mami. Nga ako nakabugto kang Mr. Baldomero.
What? Is that true, kumadre? Yes, kumadre. Patay na si Atty. Baldomero. Kiambush di palang dugay. Dito doon sa iyang panimay. Oh, Jesus Christ. Nakuha gid siya. Taw-taw na to siya giambush, dili ba? Pero karon, ikaduhang higayon, nakuha na gid siya. My God! Oh, malangit pa unta ang iyang kalag. Ni anak ko sa restroom. Manawag ko sa ako mga tao kung kinsay nagbira kang Baldomero. Negative sila. So, kinsa ang nagbuhat sa ingon? Patay na si Baldomero. Oh, I'm sorry, Baldomero. Pero, angay ba kong malipay? O angay kong magul? Pero, angay yung tinghali kong malipay. Tungod ka nakabawas na ko ni mo, Baldomero. Nakabawas na ko. Bestri. Yan na pa doon diri si Bay ang ilito. Mao ba? Murag, di ka sayuran si Bay ang ilito da. Wala ni mo saltihi. Doon naman ko siya. Nag-drive man sa siya. Oh, mao ba? Ay, nana siya. Ang hilito. Bay? Bay ang ilito, Bay? Ano, baby? Teresa. Kuan, ang nagtabang ni mo ba nga si Atty. Baldomero? Oh, kay ngano si Atron? Kuan. Patay na si Sir Baldomero, Bay? Unsay? Giambus. Dito rato bangan sa ilang bay. Uyanting pataya. Kinuo ko. Ayaw pagtiyo, Bestri. Teresa. Dili kinitiaw ang hilito. Dito kami si Bestri. Nitanaw kami sa patay niyang lawas. Dito sa doon sa ilang gate, Bay. Diha siya sa auto, Bay. Wapang gagawas. Taghan kayo kigo, Bay. Laki pang iyang driver. Patay sad. Duha silang patay. Ugasa ka rin ang pating lawas ni Sir Baldomero. Kining basin og autopsy pa kadto, Bay. Patay na. Patay na si Sir Baldomero. Kung kauban pa lang kaniya, Bay. Dili ginunta tingali to mahitabo, Bay. Padangato ng tersimayang tayon ang iyang kalag. Bestri, si Angelito, niadto sa ilawom ni anang punuan sa dakong kahoy nga bituon. Nisandig siya sa punuan. Naginuktok. Bitaw. Nakasabot ko. Kuan, nakaganong naingon siya ana, Teresa, luwi kayo. Di nga no, Bestri. Gibati po na siya og kaguol sa naitabo kang Sir Baldomero. Mayo manggod si Sir Baldomero niya. Mao ba? Sorry kay sir. Uwa natin kang mapanalipti. Saan man. Uwa maging makauyo ng imo ko na. Nga ako, magpabilin nga magpantay ka ninyo. Nga magkuyo-kuyo ko ninyo. Tingali ko diya pa lang ako. Pasiro di pa ni mo mangko ng kamatayon. Dili ko magkalimtan ng imong kaayo dili ka na ako, sir. Dili, Sir Baldomero.
Nganong nagtaksi makini si Raymond? Nganong wa siya mo gamit sa iyang sakyanan? Nakainom ka? Gamay. Gamay ra, mami. Gamay. Mao pa. Nahibaw ka bas nahitabo? Saan? Itabuha, mami. Giambush si Baldomero. Oh! Mao ba? Patay na. What? Tinood ba, mami? Yes. Mao ka na akong nahibawan. Pag tinood nga, patay na. So, nalipay ka, mami? Kabaos ka na ni Baldomero. Raymond. Excuse me, mami. Excuse me. Di ikaw na. Samtang nakigsulti siya nako. Nagduko lang siya. Ug wa ganit mo tan-aw nako. Ngano ka? Ingon og sa... Nganong ingon sa akong pagkahikitan ang... May balik na sa akong panumduman ang naitabo. Ingon sa makita pagyapon ako. Ang pagtigab niya sa dihang naigo sa akong pagpusil. Ang iyang pag-agunto sa kasakit. Shit! Shit! Gitungab mo lang ang bino? Naunsa ka? Mami. Kondisyon akong inom. Pero karon pa kung makakita ni mo ni himo ni ini. Mami. First time. Nga nagbit-bit kag botilya sa imported nga bino. Ug nagkinusara kang nag-inom. Gusto lang ko nga matug. Oh. Kung matug, kinahanglan nga magpatuyang sa pag-inom. Aron ba nga hapsay ang akong pagkatug, mami? Oh, tuod. Kumusta si Chris? Chris? Shit! Niya tumayana. Raymond. Murakinsa. Di ka na. Nagtuos yung naibog ko niya. Shit niya. Raymond? Biyay ko, mami. Gusto ko mag-inusara. Kung gusto ka, joins pag-inom na ko. Iho. Yes, pag-inom ka. Mag-celebrate ka sa kamatayon sa imong kaaway nga si Mr. Baldomero. Raymond. Day, Chris. Bisag mahubas pa yung mga luha. Di na mabuhay si Sir Baldomero. Amay. Pero, pinanggagan kasi mong daddy. Pinanggagan mong daddy kay bisan nung nagtinga na siya. Nagbuwa-buwa na ang baba sa lugo. Pero, nakalitok pagit siya sa imong pagain. Nagpatabang siya na ako nga magunta ka. Ano nang yun nga mo pauli ka? Pero gikasabaan man noon ko nimo. Nagsigi ba yung paabot si Sir Baldomero nimo? Uwamag yung kaniulingon. Sinundan nga, nilakaw na langit siya. Ano sa pagpagita nimo? Ug ang iyang gasa nimo. Usbon ko,
Tuwa sa imong lawak. Dool sa akong lagway ni mo. Iko na, basta naman. Bisan buhila kapag tugo, di na siya mabuhi. Mahal ko ikaw, Daddy. Mahal na ka, Daddy. Imo untang gipabati ni Sir Baldomero. Sa buhi pa siya. Karon, di naman na siya kamaslos. Basta na! Iko na, May! Sakto ginay lang giingon no. Nga na mo na makita o kung sa kabililong ko na ko sa kabutang kung mahanaw na ninimo. Ama. Asa man nahiya si Sir? Ato sa bahay? O ato sa punerarya? Ato sa bahay? Muat tumaga ako sa haya ni Sir Baldomero. Angelito, salamat kayo. Kumuha ka pa. Tingalig, patay na ako. Utang kong kabubuton kayo mo ang akong kinabuhi. Sir, tulisokon ko sa akong konsensya, sir. Kung pasagdan ko ikaw, niyan tuhi kayo na. Kanaw na ko maikatabang magit ko. Hinungdan nga, gihimo nila ko ang pagtabang nimo. Isugal mo ang imong kinabuhi, niyan itong higayon na. Wala ko maghunaw na niya, sir. Importante nga, maluwas ka na ako niya tuhi kayo na. Tungod na, gantihan ko ikaw. Ayaw, sir. Ayaw ko hatati ganti. Kaya kung gantihan ko nimo, sir, mawagtangan og bili ang akong pagtabang kanimo. Karon, patay ka na, Sir Baldomero. Ano nito? Teresa, Unsa may plano nimo? Madto ka pa sa haya ni Atty. Baldomero? tingali. Dali na, day. Abot na ta, day. Naano sa napatay ngawa sa imong daddy. Ikanaog na nila. Aron ipahimutang dito sa akong sala sa bahay. O, amay. Napahimutang na ang nungo ni Sir Baldomero. Gusto na. Gituliso ko sa kuntanlag, amay. Ay, Chris. Kung dili patungod na ako, buhay o na tingali si Daddy. Tingali? Dili o na tingali mamatay si Daddy. Di pa tingali mamatay si Sir Baldomero kung sa... Kung di hapas kang gilito nga nibantay kang Sir Baldomero. Oh. Maya, buhi pa unta si Sir Baldomero. Kunwa pa mawagtang si Angelito na silbing bodyguard niya. Amay, soy kayo na Chris ha. Pero nisulti lang ko sa tinuod na kong gibati. Sige, diya ka una. May asikasuhon pa ko. Daddy, sorry. Sorry. Si Angelito, kung diha pa siya, sakta siya may nga basin. Buhi pa si Daddy. Ako ning sa... Sorry, Daddy. Bestre, Day, Teresa? asaman mo kuya ka bang Angelito nga mag-vigil siyang amo nga si Mr. Baldomero?
Natural. Kuyugan yun ako. Ay! Gibati man ko kabalaga, Bestri. Ha? Ano man? Di ba matod niyo? Nga nahimong amo ni Angelito kana si Sir Baldomero? Tungod kay si Angelito may nakaluwas kaniya sa diyang gi-ambush kini? Tinuod ka na! Nan, basin og ang laing target, mauna sad si Angelito. Bitaw sad no? Mauna akong gikabalakaan, Bestri. Basta, ma-inlove ta, tay. Mabalaka kita, no? Ikaw no, Bestri. Inamigo lang ni ako, uy. Muna'y tunay nga amiga. Kay mo bati yung kabalaka. Gusto na ko makuyog pero maglikay lang ko. Tungkol kay nagkatraso ra ba ni Miss Chris, ang anak ni Sir Baldomero. Akuan, kining likay lang, Teresa, likay lang. Mauli kay Bestri. O palihog lang ha. Ayaw pasagdi si Angelito kung mga tumo dito. Oy, dili oy. Amigo, dako na si Bay Angelito. Magtinabangay, Jimmy. Salamat, Bestri. Mo'y tugon ni Teresa. Nga, pabantayan ka. Kay tingalig, ikaw ang sunod na likidahon. Kay nakuha na ba si Mr. Baldomero? Basin ikaw ang isunod. Kung pagbot sa kita saan ba, hiwatay mahimo. Pero kung dili pa gyud nimo signos, kung dili pa imo panahon, di pa gyud ka mamatay. Bitaw. Pero, nakita nako ang tumong. Kanang tumong naman noon, kanang tumang kabalaka ni Teresa. Ug kana, nagpasabot lang nga. Ngaon sa? Nga kana si Day Teresa. May pagbati gyud na mo. Okay kayo. Bye, Bistri. Mga to namang, Bestri? Oo, Teresa. Sa tanong panahon, nagbantay ko. Salamat. Mag-amping ka. Kinahanglan yun. Kampingan ko ang akong kaugalingon tungkol kay gusto kong makakita nimo. Di pa ko gusto piyong sa kamatayon. Gusto pa ko mahigmata pag-usap. Araw makita ka, Teresa. Oh, Angelito. Masipot mo ipasabot. Ami mo, ingon sa di na ko mahimutan kung dili ko ikaw makita. Bisag ka usang. Sa usa lang ka adlaw. Angelito, ayaw gani pabukaran ako kasing-kasing na. Ako kan tinuod. O kini nagkahulugan lang nga unsa? Sa pangalan pa lang nimo may kilig na ako. Unsa na ka kung magkaparihas sa atong apelyido. Promise. Oh, usahay ra ba no? Mas tinuod pa ang joke kaysa promise. Ang tinuod, sulti na lang ko. Mahal ti ka, Teresa. Please lang, Angelito. Ayaw lang ko patuhuan, ha? Wa ko magbakat. Mahal ti ka. Sakit man gani nga mapandol o magaras ka? Unsa pa ka ng gugma? Nga madughan gid ka? Wa kay ang kabalakan. Tuod kay dili ka masakitan. Kana kung natagan ko rin kay kayo nan. Ako ipamutuod mo. Nga kung badak kumakaman, dili ka magarasan. Tuod kay ari ka matugpa sa akong dugan. Kadiyat lang. Unsa man ni? Serious na ni? O naghugot lines lang ta? Serious ko, Teresa. Mahal ka. Angelito, dili sa dako kalimpungan og matunto ang akong kagalingon. Dili mahimong bungol ang akong dunggan. Sa honghong sa akong kasing-kasing ha. Naon sa Teresa? Nga mahal pati ka, Angelito. Teresa. Angelito. Teresa. Angelito. Teresa. Magkita mo ni Miss Chris. Basin og malimot ka na nako. Dili ka na mahitabo, Teresa. Og labaw sa tanan, mag-amping ka. Mao ka na kanon ang aniyas ko na una. Dili lay kalimod. Nagibati ko ang tumang kagol. Tungod sa naitabo, Mr. Baldomero. Angelito. Unsa man? Ato ta ba Angelito? O, bye, Bistri. Duta ninyo ganiya, oy. Okay kayo. Usay ni ta? Nami kayo.
Nakita ko ninyo eh. Nag-inokubay man mo. Oh. Nang li kayo? Wag ko mangli-ele yaw. Dili. Tanaw nyo ko. Ha? Amaw magakyaw. Kagid di ay mo. Anak gid di ay mo bay, anak mo, anak. Bay, nasutan ako ang kabuutan ni Teresa. Hinungdan nga nakatura ko sa pagmahal niya. Wadi ka malab at first sight. Di kinahanglan nun na ang pagsuta sa kaugalingon, bay. O tinuod human nga imo siya makita, madani ka. Pero sa tao niyo, kung sa iyang kinaiya, magkasabot ba ka mo? O nasuta na ako, nga magkasirabot kami. Bitaway. Murag di ka magmahay kang Teresa. Nasuta na ko ang iyang kabuutan. Ingon man ang iyang kaguyan, bay. Kugihan siya. Anan sa pinobre. Murag dili ta maglisod sa pagpakiguban kaniya. Kay, ibaw ka, managsama tang purdoy. Pobre. Oh, bay, ang ilito. O, saan? Kuyo ka na kong bilar? Oh, bay, kuyog ko. Tara. Oh, bay, ang ilito. Day, Chris. Ngano? Nagsingabot ang mga dagkong buwak ko. Ikan sa nagkalain-laing kompanya. Ug sa mga amigo sa imong daddy nga abogado pod. Ipahimutan lang ninyo, amay. Nabiyay higala ni daddy nimo. Unya nangita nimo. Ing na nga ni pahaway ko. Di lang una ko magawas. O sige. Ikaw ang mag-igo, day. Sir, coffee mo, sir? Oh, thank you. Kanampak kong nisuod. Sila man na si Angelito Ubistri. Ay, salamat kiniya sila. Dili ko makaantos nga magsitig sudong sa patayng lawas ni Daddy. Kung kinsa man ang nagpatay kang Daddy, kinahanglan nga kasilutan siya. Sir Raymond. Hello, Raymond. Chris? Unsa ka tinuod nga napatay na ang imo daddy? Yes, Raymond. Giambusan si Daddy. Oh my God! Nailan ba ang nag-ambush? Ongoing ang pakisusi sa mga tinudyanas balaod. O kung mahibawan ko lang kinsa ang nagpatay kang Daddy, ipaniguro ko nga siya mamatay labaw pas ginangata ni Daddy. Chris? Mao ka na, Raymond. Nilampos gina yung mga tao nga nagtinguha sa kamatayon sa imong daddy. Oh, Raymond. Kano sa ang lubong ni daddy ni mo, Chris? Wa pa mahibawi. Gusto unta ko nga una ilubong si Daddy, madakpan na ang nagpatay kang Daddy. Unsa? Gusto ko mahibaw dayon kinsa ang nag-ambush kang Daddy. Ngano? Doon na ba lead? Di ba ko makasulti ni mo, Raymond? Asa ang haya sa imong daddy, Chris? Di asabay. Sa inyo? Muari ka? Oo, kukan. Kaya vigil ko. Salamat, Raymond. Condolence. May deepest sympathy, Chris. Thank you, Raymond. Biyani. Boy, gusto ni Chris nga masakpan ng kriminal. Sa dili pa ilubong ang iyang daddy. Wa mo'y makuha ebidensya. Dili ka mo makailas nagpusil kang Baldomiro. Dili, Chris. Pero, muadto ba kaya ko, no? Pero dili ko muadto. Masinugon sa ikasulti ni Chris. So, kinahanglan nga muadto ko. Kinahanglan nga mahimo kong hinog. O dili maratol sa mga panghitabo. Oh, asa ka?
Mula ka ko, ma'am. Base nagkubog ka pa. Wasan ako. Ug wa kayo makadatom ang bino. Kinahanglan ba yun nga mo adto ka? Yes, mami. Aron ko nuhay. Nisimbatiya ta sa ilang kagulanan. Iyo. Busa pa sa dilang ko. Ako ning diskarte, ma'am. Okay. Nakuhaan na ang imong kagulanan, mami. Sa kamatayon ni Mr. Baldomero. Raymond. Bay! Usman, anir ta? Dari lang ko na to. Manita sa palibot. O bay! Manita kay basin o ani aras palibot ang kriminal. Pag-sure ba yoy? Api ka lang ang iyong mga mata. Wata sayo. Wata ba kaila sa nagpatay kang sir? Basig ni aras palibot. Ugo niya. Gustong tiwason ang pamilya. Onsa? Daghan na kayong mga tao. Kadaghanan, puro mga abogado. Ug doon na sa mga tag-iya o kompanya. Ang mga kliyente tingali ni Sir Baldomero. Dahil asan anak ni Atron ni Baldomero. Si Daikri, sir? Yes, gusto kong ikasulti siya. Ako pag-hauson, sir. Balihog, tingnan si Mr. Chong, ang tagiya sa usa ka shipping lines. Yes, sir. Di ka subok kong naitabo ni Atron. Sir, salamat. Siya nga kong abogado sa dugang panahon. Hindi, ako bubayin sa tanan sa pagpalubong kaniya. Sir, Kung nahibawan, kung man itong primerong pag-ambush kaniya, naluwas siya sa usa ka anghilito. yes. Yes, sir. O gani akong nahibawan nga iya kining gikuha nga bodyguard. O nabaday kini makapantay kaniya. O asa na diay kanang gingalag anghilito ang iyang bodyguard. Miundang kini sa pagpantay kaniya ni Atty. Baldomero. Ha? Gianugnan ko sa kinabuhi sa imong amahan, Miss Grace. Tinuod ka na, sir. Miundang diay kadtong iyang bodyguard. May undang, sir. Ano gon? Pero sa taman, ikaw nantan sa pag-iskot. Wa gyoy timailhan? Nay nakita sa CCTV. Pero naka full face helmet ang gunman. Lakip na nagdaha sa motor. Naka full face helmet. How about the plate number? Why plate number, sir? Kung diha palang unta tingali katong anghilito ngayang bodyguard, hayan, dili pa mamatay siya ito ni Baldomero. Sir. Doon ay may nisinias. Yes, sir. Water, please. Yes, sir. Kadiyot lang ha. Magkuha ko. Imo, sir. Water, imo, sir? Yes. Okay. Imo, sir. Water sa di mo? Abay! Uy, bistri maayo kini amo. Asa si Angelito? Maglingkod. Tapit na kong haligi. Hindi na makakabang storya, oy. Salamat noon yan ni amo. Palihog, tabangi una noon ko, Bi. Sa pag-serve sa mga nanagbilar, ha? Okay. Isamot ang kahasol sa kong tanlag. Laing tao ang nangita kang anghilito. Og nisulti nga kung dihapan ni og padayon nga nagbantay kang daddy. Dili unta mamatay si daddy. Og si Angelito nahawa to
tungod sa kong kagustuhan. Sorry, Daddy. Day, Chris. Day. Nga no, Amay. Ni si Angelito. Ha? Naa si Angelito. Asa siya? Tao ka, magkiksulti ko niya. Park. Dili lang muskot siya. Ako lang manaw. Pero sa dili ma. Maniid na tas palibot. Okay. Daghan kayo nag-vigil ng Mr. Baldomero. Talikod siya. Miss Chris, Oh, Angelito. condolence. Angelito. Umiiyak siya. I'm sorry. Miss Chris, Kung dili patugod ako, buhi pa utan si Daddy. Miss Chris, Ako ang hinugdan nga niundag ka sa pagkapadigard ni Daddy ug nako. Ako ang Angelito. Sorry. I'm sorry. Miss Chris. Kung dili pala ko gahigo, buhi pa untang ako ni Daddy. Ako ang mabasal inita na ng Angelito. Ako. Hinugdan nga magayo ko og sorry ni mo. I'm sorry. I'm sorry. Ito ko sinako. Kuha pa lang ko magtinguha nga maunang kasi mo pagkapatingar na mo. Buhi pa si Daddy. Asa man si Chris? Huwag siya makita. Oh! Ito na. Shit! Si Chris! Nigakos ang Angelito! Kung si buti pa sa butay, nga nigakos si Chris kang Angelito. Isang pagsurok ang akong dugo na nagtanaw nila. Wisit! Nakakita ka, Bistri? Si Day, Chris. Tigakos ka ng Angelito. Oy! Baya, no? Lano ka, ha? Ay, nagpasol na siya sa nahitabo siyang daddy. Mau ba? Kaya kung wa pa siya magtinguha, maundang si Angelito sa pagkabodyguard nila, buhi pa unta tingali si Sir Baldomero. Bitaw, no? Klaro magud ka siya, uy nga. Wag yung gusto nga si Angelito magtrabaho isip bodyguard nila. Kay para niya, ngano kunong bantayan man sa puno siya nga di man sa bata. Pero, nabaw siya nga dunay hulga ang iyang kinabuhi. Ay nahibaw, good. Di lang siya gusto tingali nga bantayan pirmi. Tungod kay mahibawaan man, kuno galing doon na siya mga sayop nga buhaton, kay namin magtanaw niya. Wala, mau lagi. Pero, para raman unta sa ilang kaayuhan. Tanawa ka ron, no? Tanawa. Unsa may nitabo. Nilampos no ng mga tao nga gusto mo patay kay Sir. Nabuga yun in taon si Sir Baldomero. Lagi biste, uy. Luoy kaayo. Walang kagawa sa kotse. Kinsa man ka ang nagpusil kang Sir Baldomero. Kumusta nakakaroon ang lakaw ni Angelito? Nga ni Pilar sa ilang Sir Baldomero. Nabalaka lang ko. Nga tingaling ang nagpusil kang Sir Baldomero. Uasap dito. Pero, imposible sa tingal na may tabo, no? Ganda kay nakapatay siya. Mahadlok sa tingali siyang mapakita dito. Manawag pa ako siyang cellphone, no? Para mahipaw ko kung saan na nahitabo sa ilang pagpilar dito. Maayo ka nga manawag ko. Oh, bisan sakit. Wala kita mahimo pa, Miss Chris. Nawato na nato ang masakit na nahitabo kang Sir Baldomero. Pero ako'y babasal ang ito. May nalagbasula pa ang imong kaugalingon. Kabisa ko sa pa sa paghilak, hindi na mabuhi pa ang imong daddy Baldomero. Ang hilito.
Ang atong mahimo, mao na lang nga iampo na itong kalag ni Sir Baldomero. Nga malang itong tasyan. Tsaka na sa labing importante nga itong matabang nga ito kaniya. Day, Chris. Day. Amay, nga no? Nainangabot, Day. Pondo ko na sila sa mga kabos nga gitabangan ni Sir Baldomero. Ug nakayuta na gani ko na sila, Day. Mao ba? Pwede ba nga mo doon sila nimo? Aron mo padangan sa ilang mahasubo? Nganong dili? Paduula sila. Ay, among pahasubo kanimo, Inday. Sana hitabo kang Atty. Baldomero. Salamat ninyo. Ay, basti lang kaming tanan na subo sa nitabo ni Atty. Di ba mga kauban? Salamat sa inyong pagpagkabana. Kanang amahan ni mo, Day. Pagkamaayong tao. Bisag maayo siyang laking abogado, no? Pero sa dihang siya ang nahimo na mong attorney. Wa yun na, mangayo si attorney namo. Nagtrabaho na siya para namo mga pobre nga iyang gilabanan. O tuod man, naangko namo ang kadaugan. Batok sa madaog-daogon nga Doña Milagreng. Doña Milagring? Ay, oo. Si Doña Milagreng, Inday. Sa pagkahangol og yuta. Grabe. Gusto mi niyang papahawaon. Kasi lagi ko no ang tag-iya sa yuta. Grabing pangangkon, oy. Pero pinaagay ka nga Atty. Baldomero. Wa matuman ang iyang hinangol. Nga pag-angkon sa among luna nga yuta. Ug kana, pinaagi sa pagtabang sa imong dade. Siya ang nagtabang namo. Mao nga pinangga namo na siya. Salamat sa inyong pagpangga sa akong daddy. Ug kadtong giambo siya. Labiha ang gula namo ni Adto. May gani kay wa siya mamatay. Tungod sa pagtabang ni Adtong ginganlan og Angelito. Mao ni si Angelito. Ay, uy. Ay, pastilan. Ikaw din nito. Angelita? Oo, marang. Ay, pastilan dong. Nganong dibiyaan man taon mo sa Atty. Baldomero, oy. Nalipay kayo may nga naluwas ni mo sa attorney. Pero, og nahimo kapag bodyguard unta niya, kay mauman niya mong nahibawan. Pero pagkitabong nga giambo siya, dili naman ikaw ang nagbantay ko niya. Kuan mo lang, doon nalay makakurian. Hinungdan nga, uwa na ko makabantay kang Atty. Baldomero. Angelito. Ay, pastilan, gianugnan kayo me sa attorney. Pagkamayong tao. Hain noon ng mayong tao, no? Mo'y daling kuhaon, di ba? Na mga tao bitang mga hangol, o ay kaluoy mga kabos, dugay mang mamatay. Mga taong hangol siyuta, ilabi na kan Doña Milagreng. Kinsa man ginagaingon nimo nga Doña Milagreng, marang? Hulagway, ano ni, ay, oo. Kana, nanamparos sa among silingan. Asa man ang maong hulagway? Di pa develop yun na nama. Oo. Di dagway, Ay, kadit, asas. Asa man ang... Kadit siya kani, dada. Dagan ko. Asa? Very good. Mo ni, kadit. Kani mo ning dagwaya. Salbahis nga Doña Milagreng. My God. Murag na kaila ko. Murag nakabantay ko na iya. Si Doña Milagring ni? Si Doña Milagring ang inahan ni Raymond? Gusto. Siya doon. Hello, Raymond. Kaulbo na ko diri, mami. Kaya nga no? Nakita na ko ang tao. Nung nagpapag sa katiguha kang Chris. Sanggilito. Angelito na sad. Murad. Nisuro pag-ayo ang akong dugo. So diyang nakita ako siya, mami. Nga nigakos ni Chris. Nigakos si Chris kang Angelito. Nigakos? Oo. Buot bang ipasabot? May relasyon? No, di sa nunong kumutuo na, mami. Tungkol kay, poor choice usap niya, uy. Pilion niya siyang Angelito nga, usak ka habal driver lang. Oh, no. Nan, nakita man ka ni mong nigakos. Unsa ba ni kahulugan sa maong pagakos? Di ko rin isumbong ito sa nahitabo siyang amahan. Naaraman daig ka na. Kaninduta. Nindot kayo po sila, ma'am. Iho, ayaw ba na sa imong ibati?
Naida ka mga tao diha. Madiskuhido ka. Yes. Yes, mami. Angelito, dili ka nga. Usa, ipadayon. Sa ko nahibawan karon, di ka ni atong mga tao nga gilaban ng daddy. O gidaog sila, batok ni atong Dunya Milagring. Nitulog sa kong naahuna nga. Nga unsa? Dili ka si Dunya Milagring ang nagsugo og tao aron patyon si daddy. Miss Chris. Dili pa? Di pa may posibilidad? Dili ko mingon nga, Di sa ko maingon nga, di. Pero, dili kay kayan nga mauli masud sa imong nauna. O di bisan ako. Nasa na sa kong nauna. Tungod kay ang uban naay tao nga di gyud makadawat og kapildihan o mangitag paagi nga makabaws. Mao gani. Pero Sharon masad. Kinabuhi kiray ang ipaylo sa inang kapildihan. Nagkigor kita akong konsensya. Nagaling ang akong utok nga dili pa ka si Dunya Milagring ang nagsugo nga patyon si daddy. Ana nga itong pagduda. Pero ang problema lang, mao pagmatuod. Wa tay igong ebidensya nga sarang makatumbok nga sila kayo. Ang hilito. Nag-abot ang uban nga na nagbilar. Tanaw na ako. Pulos man yung mga bigatin. Kay pulos dikutsi. Ang uban, nag-Amerikana pa. Amerikana pa gisulob. Yun na. Katong naglingkod sa may dapin. Si Raymond ka na. Padulaan ako, be. Kanang muralag. Muralag wa. Pero nagpasiplat ko. Klaruhon na gina ko. Hey, pasin ko sipiat lang ko sa kong pananaw. Pero imposible po nung masipiat ko. Budlat-budlat ang gamay ko na yung mata. Siyag yun. Siyag yun. Asa man? Tanaw. Dapit sawa. Dito sa tumoy. Ngamahin. Nagjakit. Nagkao pa. Ay, asa ba, uy? Kana. Idiretso yung mong pananaw. Dapit sawa. Hala? Naatuod. Si Raymond man na. Magpakauaw ko ang hilito. Magpakauaw sa unsa? Nasuta karon ako nga. Ang dako na kong panginahanglan nga. Nga unsa? Nga mobalik ka isip ako bodyguard. Muuyon ka ba ang hilito? Nga mobalik ka isip ako bodyguard. Miss Chris, kuan. Day, Chris. Amay nga na ka, ha? Sorry nga nidool ko ninyo, ha? Nga naman. Naa si Raymond. Si Raymond? Asa siya? Kana nagpadong diri pa. Si Raymond man ako. Ni atuod siya. Miss Chris, ari lang ko diri. Diha ka ang hilito. Basin og mag-resolve ko. Diha ka lang. Ayaw ko piyae. Chris. Raymond. Condolence. Salamat. Niyam lagi siya. Kinsa? Kini siyang hilito. Ni Vigil sa siya. Nahibawan ba kinsa ang nagpasil kang daddy nimo? Padayon pa ang pakisusi. Kinahanglan nga mahibawan gyud. Kinsa ang nagpusil sa imong amahan? Kinahanglan gyud. Aron kasilutan ang mga taong responsable sa kamatayon sa akong amahan. May nahuna-hunaan kong buhaton. Unsa man, Raymond? Sa lubong ni daddy nimo, magpahimo ko og mga 200 ka t-shirts. Butangan na to sa hulagway sa imong daddy. Unya, may makasuwat. Suwatan kini. Justice for Attorney Baldomero. Ato ipakita sa karawhan nga magpaning kita sa hustisya sa kamatayon sa imong daddy, Chris. Unya, musugot ka ang imong mami Milagring nga imo nang buhaton. Ha? No. Nga musupak ko si mami. Kaha? Chris, anong
Nganong ingon ana ang imong reaksyon sa akong pagkabuhaton, ha? Kuan, kining Kuan Raymond, natural nga paibaon nimo ang imong mami. Paibawa siya kung musugot ba siya sa imong plano. Pwede ba muhilom ka? Wa kay apil sa istorya. Ayaw pagsagbat. Dili ni ka-level nimo. Gihatagan ako siya katungod sa pag-apil sa itong panagsulti, Raymond. Chris! Abi ni mo, Ray. Huwag ka mahibaw nga. Nga ang imong mami Milagring, nahimo na ang kaatbang ni Daddy sa kaso. Unsa? Karon lagi ka nahibaw. Gikan sa mga taong gilabanan ni Daddy. O gidaog sila sa kaso batok sa imong mami. Unsa? Kana mga tao na nga nagtapok. Kana nagtsinelas lang gani. O kubalon ka ay mga kamot og tiil. Mao ka na ang mga kabos sa gilabanan ni Daddy. Batok sa imong mami. Nga papahawaon unta sa yuta nga ilang gipuy-an. Oh, mao ba? Kuan, kini... Tinood ba, Chris? Kana sila may nagsulti na ako, Ray. Oh, karon pasag ko maibaw na, Chris. Pero, unsa man nakasuha? Hibaw ka na. Kung ikaw, karon pa hibaw, ako, karon pa sa hibaw. Tungod kay, watay pakialam kung unsa man ang gibuhat sa atong mga parents, di ba? Pero para na ako, bahala na siya, bahala sila. Basta kay, mao ka na akong plano. Atong isinggit ang pagpangita og hustisya sa gidangatan sa imong amahan. Salamat, Raymond. Pero, sigon sa intelligence report, aduna nagisuspek. Unsa? Doon na sila suspek? Doon na nai-suspek. Kinsa? Mao lagi, doon na nai-suspek. Kinsa ang nagpusil kang attorney Baldomero? Kinsa mo ka no, ha? Kinsa? Ha? Ang yan ito? O, pa lang isulti ang pangan. Kinsa. Pero, hadool na ko, no? Hapit na masulbad. O gani karon, adunay mga mag-uniforme nga mga tao nga nagpaniid. Ha? Nagpaniid sa tao. Kinsa naghimo sa krimen. Unsa? Asa sila? O kinsa kini sila? Kana mo iwan na to maibawi, iwan na to mailhi. Pero ni aslas palibot kay aduna mang kunoy naka-report nga ni as palibot ang nagpatay kang Sir Baldomero. Unsa? Si Teresa. Excuse na, Chris, no? Sir Raymond, may tawag na ko ang taga-intelligence nga ni aslas palibot, murag gabantay na sila. Hindi na mo. Chris. Ray, naunsa ka pa? Uy, ano ka man? Di pa niyo tumang ko palit. Ako ang pinang... Kuni aman sa palibot ang nagpatay kang Daddy. Sigon sa sulti ni Angelito. Maayo og madakpan kini siya karon-karon kiday. Chris, excuse me una ha. Naglain ako tiyan. Diha ka na ha. Kalit siyang nibiyak. Ug hapit na lang kaniudakan. Unsa hinungdan? Day, Chris. Day, Chris, asam to si Raymond. Kusog ligid kitong ninakaw. Hapit na lang gibudagan. Naglain ko na iyan tiyan. Ha? Mao ba? Kipadingot og maayo. Uy. Mao ba? Unya naman tayo restroom. Ganun wa man siya mo gamit. Ambot lang niya. Daling nibiyak. Di ko gusto masakpan ko. Ay! Oy! Raymond! Mamangga ka! Ayaw pang alis sa atianan. Litsi! Usa? Oy! Ano to siya? Disirit malang dayon? Sir Raymond, daling may biyak. Unsa hinungdan? Kadudahan. Nga daling may biyak. Unsa magkano? Nadotlan? Nabala ka? O nahadlok sa akong gisulod? Sa akong gihimo nga pagsaywar. Nga dunay intelligence report. Doon na suspect. O kapit na madakpi ang suspect. Ang labaw sa tanan, adunay mga tao nga wa mag-uniforme nga niya sa palibot tungod kay adunay naka-report nga ni ara dinis palibot ang nagpatay kang Sir Baldomero. Kalit lang siya bibiya. Ngano? Siya ang suspect. Di ko gusto mo to. Pero makapaturok sa pagduda. Bay,
bayang lito bay. Ngano, bay Bistre? Kuan bay. Kining kuan bay. Si Raymond? Nisirit man to Raymond bay. Murag nakakitag kabat. Ngano man to? O ako may bawo, bay Bistre. Pero, murag doon ay gikadlukan, no? Unsa ka ha? Wa sa ko may bawo. Pero lain pa yato bay. Unsa man? Ngutan na lang ko ba? Murag. Murag. Labing naman mo ni Miss Chris bay. Migakos naman ganito nimo. Paungalan to siya sa iyang gibating kagulanan doon sa ginangatan sa iyang amahan. Ha? Mao ba? Mao, iyang gipasulag niyang kagalingon. Nga kung dili patungod niya, buhi pa ang tingali ko no ang iyang dari. Mao na yung resulta. O mihangyo siya kanako. Mubalik ko, isip mahimo niyang bodyguard. Ha? Unya, ditando ka? O pa, Bay Bistre, tungod kay... Tungod kay unsa? Bayabawon pa na ako si Teresa kung masukot ba siya. Okay, kayo. Nanawag ba ka ito si Teresa nga nagpadoon na siya rin? Ha? Mua pa si Teresa? Ako na lang ipapas. Ay, mau ba? Huwag ko magtuwa nga mabigat tayo si Angelito. Bitaw, natinga ako. Nga sa pagtalikod na ako, may sunod mo sa blind siya. Murag na hadlok. Nadlok siya sa pangisulting nga doon ay mga tao nga niyas palibot nga wa mag-uniforme tungod kay doon ay report nga niya dinhi ang nagpatay kang Sir Baldomero. O nga nang mahadlok siya? Masa din. Unya, ang tao nga mahadlok, labi na doon ay tirugyanan sa balaod, nagpasabot nga doon ay daotang binuhatan. Angelito. Wa ko magduda kaniya nga siya ang suspect pero pagsirit niya, miturok ang binhi sa pagduda. Angelito. Day, Chris. Day. Naana sila yung mga tao nga nangita ni mo. Kinsa sila? Mga kliyente ko na silang daddy ni mo. Asa man sila? Sunod ako liit, dali. Madool ko sa lungon ni Sir Baldomero. Sorry kay Sir Baldomero. Iampok na lang ang imong kalag. Karon mihangyo ka na akong imong anak na si Chris nga mupari ko. Aron mahimo niyang party card. Pero wala ko siya tang duwa. Tungkol kay naibaw ko. Mihangyo lang ang imong anak sa pagkakaroon tungkol kay ana siya sa kahimpang sa kahadlo. Sagre lang siya. Di na ko pasagda ng ibang anak. Dara pala nga complete o kuha asa ring helmet Okay, thank you. Asa mo kas Angelito? Day! Day, Teresa! Bestri! Oh, asa na sa Angelito? Nasa sud? Oh. Kaya sumpay, Bestri. Tuasod. Dali, nuta. Sige. Pero dinhilang ko sa gawas. Diam sa mga tao din eh. Dinhilang ko. Pahibaw na ko si Bay ang lito nga niyar ka. Sige, palihog lang. Ang tanang mga tao nga ni Dool na ako, pulos nagkisgot sa imong pangalan mo ay nahimong bodyguard ni Daddy. Mao ba? Mao nga, nihangyo ko ni mo. Balik sa pagka-bodyguard. Ako patingaling una-unaon, Miss Chris. Angelito, kuan, dako na kong imong salto. Wala problema. Kalabot ang sildo, ay problema na. Kung tinto na ba gani ko sa akong pagkahabal-habal driver? Buot mong ipasabot. Balibaran ni mo nga akong hangyo. Timbang-timbangon lang ko na tingali na ako. Kahilas ni mo. Palugit sa ka. Miss Chris. Nihangyo na ko ni mo. Magpagahi-gahi ka pa? Mag ko magpagay-gahi ba, pero manangkit lang mo na ako. Sa'yo pa nanghira ni mo?
Manangin ako sa mga namatay kong mga Grikanan. Unsa? Managkot pa ko. Nanghin ko dito silang lubong. Saba ka di, Angelito. Atake lang una ko kayon, please. Pagklaro lang, makahimo ka o dili? Mananghin palagi ko. Ay, kabala ka. Mahibaw ka sa akong desisyon. Kagun siya kang daddy na ako. Kung dili ka mo sugot, buanga ka. Ikaw mo yung unang kagon, oy. Si mo daddy. Kaya ikaw mo ang natinguha nga maundang ko nga mahimo kong bodyguard ninyo. Unsa? Ikaw mo yung unang kagon si mo daddy. Ha? Sige. Wato na ako dito sa iyang lungon. Tanaw ko sa haya ni Sir Baldomero. Nya? Ngay ko pasaylo niya. Nakasa ka? Nga mga ka pasaylo? Ngay ko pasaylo nga, huwag ko makabantay niya. Huwag ko makapanalipon niya tungod nimo. Unsa? Yanognan bitaw kong Sir, sutian talaga, Chris. Anogon kayong namatay siya. Pero saan taman? Di tabo naman yun. Huwag man niya balibaring kamatayon. Luoy lang kayo pa. Hay ni hinuning mga maing tao, mayog kinaiya. Daliin mo mamatay. Naay mga barumbado, naay mga pati kay batasan, dugay kayong mamatay. Unsa? O ikaw, di ka angay mo kumpiyansa, ha? Kay basig lakip ka. Tinguhaon nila nga mahanaw ka. Unsa? Magtinguha gina sila nga tiwasan ka. Huwag doon kaliwat ninyo. Aron sa ingon, wala na magtinguha sa pagpangita o kustisya sa kamatayon ni Sir Baldomero. Angelito. Mga ikaw, mag-amping ka. Mag-amping ka. Anong panahon na, wala na siguro nga, giplanuhan na kang matipi ka. Ha? Mag-amping medyo kasi mga kalingon, kaya nagtuod ko. Ikaw ang sunod na target sa kriminal. Patyon ka. Kinuha ko. Why siguro gani? O karong panahon na, basig doon na telescope site, o niya, iminga na ka. Kipuntariya na ka. Tumos agtang mo, buto, bugha ng naong mo. Agtang ni mo. Sige, biyadaw na kami, Miss Chris. Ay, nagkabala ka. Niyara ko sa palibot. Ha? Niyara ko sa palibot. Dili ka pa maunsa ni kayo na tungod kani ako. Angelito. Ako isa kang sumala. Kung galing, magpadong na ni mo. Bukiro ba ni mo? Ayaw pa to. Pero, buhatong na. Samtang ni ako. Sige. Di ako na. Ayaw palipat. Di ko gusto mo taon niya. Pero, may dako siyang punto. Kuhaon ko sa mga kriminal. Arwa na mangusog sa pagpangita o kustisya sa kamatayon sa kundadi. Kinsa ni mga tawana? Anong ilang gipatay si daddy? Magsige na lang noong kong panglingi ini. Basilog niya pa sa palibot ang kriminal. Apan walang mailhi. Nibiyar ba si Angelito? Pero nisultisan siya nga niara siya sa palibot. Uy, tuway. Nikawas siya sa gate. Mubalik lang uta siya. Bay! Nana si Teresa. Ha? Asa? Turay! Ako ang tagdadoon sa sud, pero sadyang ni sud na unta mi, nakita niya nga, nagsultihan na imong Chris. Mau ba? Bay, bravo to. Marag nagsilos. Kamami to ay. Gusto mong gagagkalinaw. Dula. Nindot mo sa nang magsilos, bay. Kaya tinaan man na nagmahal ka ra. Pero kung masubraan sa ng silos, para na ako dilisad maayo. Unya, kontras na ako bay nga dudahan ko, nga wata magbuhat kontra ka na ako. Mau, babay. Mas may pagbuhaton, nung kang dudahan ta. Okay, kayo. Teresa, kaganina ka ra? Tataod na. Huwag ka man lagi musod. Wa lang kay Basinog. Magkadisturbo ko ninyo ni Miss Chris. Teresa, nagkasulti lang kami. Nalabot siyang tinguha na mabalik ko sa pagka-bodyguard niya. Mao ba? Kiting, sa'yo na mo. Mabalik ko o dili? Narani mo. Butaan naman ka. Kaya bang uban sa iyong pagtugot? May katungod ko nga mupagong ni mo. Ngayon lang ko sa iyong opinion. May relasyon ko ta?
Ayaw lang ko pahukma, Angelito. Kay basin magtuo ka nga gusto na kumumando sa imong kinabuhi. Teresa. Samtang dili pa ta kasado, Angelito. Imo ang kagawasan. O dili jud kumumando nimo nga mao kini ang buhata. Mag-agad ko nimo. Oh, kon ba? Nangako ba sinog dili ka makauyon sa akong pagkabuhaton? Kung moabot man ang higayon nga dili ko makauyon. Nagpasabot lang ka na nga dili ta angay sa usag-usa. Teresa. Pero kung dili ka makadungog pagsupaki ka nako, ang nagpasabot ka na nga okay ra ko. O kung makakita ka nga mulihay nako, ug dili na ko nimo. Ang nagpasabot ka na nga dili ta magkasabot. Wa magod. Ay kabala ka. Musulti ra ko nimo, Angelito. Ya oy. Di naman ta magkasinabot. Magbuwag na lang ta. Teresa. Ay kabala ka. Kung moabot ng higayon na, musulti ra ko nimo. Ay lagkalagot na Chris ha. Kay ni apabaya ang hayat ni Sir Baldomero. Naglagot ko ang hilito. Palugit pang hinampak. Ay lagi kalagot. Nagkinahanglan kiniya day Chris. Oh, amay. Ang man og siri mo na imong sangpiton. Di ba mahimo? Adto imong himuong bodyguard kato siya? Labaw pag itong paggarpar og hambugiro. O gani, ilikay na gani ka, di ba? Tungod kay doon na di ay siya hilom nga katuyuan ni mo. Nawa na nahilom na. Tungod kay ni padayad na siya, amay. Mau gani, masayo kalagot ng Angelito. Gikinahanglan yun di mo siya. Kung dili siya, manguha na lang ko sa security agency. Ay niya, abit ay kuha ninyo. Tanawa, nagkapanalipod ba ni Sir Baldomero? Tiklo gihapon. Naapil mang ganig kamatay. Amay. Uy, day Chris. Tanawa nay may abuto ang mayor. Oh, tuod na. Ni asya pa ingon din ni day. Condolence ni mo, Inday Chris. Salamat, Mayor. Tabangan na ito ang masulbad ang kaso sa pagpatay sa imong amahan. Salamat kaayo, Mayor. Muhatag og ganti ngadto sa tao o mga tao nga makadakop sa kriminal. 200,000 pesos. Mayor. Maningkamo ta nga masikop yun ang mong makasasa. Thank you kaayo, Mayor. Gibati na mo ang dakong kasubanan sinitabo si Montade. He is a good friend of mine. Mao ba, Mayor? Busa magbayad ang makasasa. Salamat kaayo, Mayor. Di ba doon na to siya bodyguard nga iyang gikuha? Tungod kay mao kini ang nakaluwas niya. Yes, Mayor. Pero sigon sa akong nahibawan, lahi ang iyang security guard atong higayuna. Kuan, Mayor. Nakabasa ko atos balita. Ug gani nagasulti pa mi ni daddy nimo. Ug siya mismo nagpahibaw kana ko nga usa ka Angelito ang nakaluwas kaniya. Nga usa ka habal-habal driver. Ug gani iya kining gikuha isip iyang bodyguard. Yes, Mayor. Asa na to siya makita? Nahunong sa atong higayon na, Mayor. O gani, niya siya karon. Asa siya? Ako ipatawag, Mayor, ha? Amay! Day Chris. Mayor, may gabi Ay, may gabi po, Inday. Amay, paligog tawag na Angelito, Mayor. Sige, ariyon sa ako ha. Mayor, excuse. Padayon. Uy, bay Angelito. Ha? Day, Teresa. Ni padung diri si Amay. Amay gamay. Ni agi na Mayor, no? Oo. Kana mao Mayor, kadaghan sa kumagkakita ng Mayor nga vigil gina siya. Basta mahigayon. Mapumuri o madato ang mamatay. Naagi na siya, maduaw gina siya, mo vigil. Mayo. Oh, Amay. Uy, ni aman din ni si Teresa. Maying gabi ha, Amay. May gabi sorry, disturbohon ta mo ha. Ngano day Amay? Paadtuon ka ni Day Chris. Kanangita mo si Mayor. Nangita si Mayor ni Bay Angelito. Obviously. At tukaon ang Angelito. Oh, sige. Kuyog ko, Bay, kuyog ko. Okay. Dali, kuyog ta. Ikaw, Day Teresa. Kuyog ta. Okay, kayo. Dili lang ko, Bestri. Ha? Sige, Teresa, direct lang mo na kay nangita ka na ko ang Mayor. Okay, sige. Padayon lang, Angelito. Bye, Bistri. Dali. Sunod ka, Bay. Kuhaan ti kag coffee, Teresa. Ay, salamat na lang, Amay. Kadiyot, kuhaan ti ka ha. Nangita ang Mayor kang Angelito.
Ngano ka? Maayong gabi, Mayor. Uy, may gabi. Ikaw to si Angelito, no? Oo, Mayor. Kining akong kauban si Bistri ni. Bistri. Ah, okay. Bistri. Ikso ni Bisto. Ay, di man day kas pagkitabo ni attorney. Wala day ka mag-bodyguard niya. Wa na, Mayor. Mao ba? May undang day ka. Kuan. Masulti ba ka ni sa ako hinungdan? Kuan, Mayor, kining mi pahuway on ako atuhi kayo na. Mao ba? Dili ba ikaw man tong nakaluwas kang attorney sa diyang giambusan siya? Ako to, Mayor. May undang siya, Mayor. Tungod kay... Masulti man ka ni Bestri. Tungod kay unsa hinungdan? May undang si Bayang Ilito niya to, Mayor. Tungod kay... Nagluya ko atuhi kayo na, Mayor. Salamat. Pero, so wala na ako dam, ha? Naitabo na hinaon si attorney. Mao lagi nga gibati nako ang dakong kasubo. Kay suod kayo mi. Higala mi. O kinahanglan nga masilutan ang kriminal. Muhatag ko ganti nga 200,000. Isip gantis makadako sa mamumuno. 200,000? Mayor? O Bestre. Mayo na, Mayor. Arong daghan jud ang maningkamot na mailhan o madakpan ang mga kriminal. O dibati kong kabalaga. Ilabi na kanimo, Chris. Inday, nahadlo ko nga tingali mag-interes usab kanimo ang mamumuno. Mayor. Wa ka ba'y laing mga igsoon? Bugtong ko, Mayor. Mao ba? Mag-amping ka, ha? O labing maayo ang hilito nga naa ka, nga makabantay kang Chris. Mayor. Maluoy ta kang Chris. Kana, Mayor, kana, kung musugot si Day Chris, Mayor. Oh, diday ka musugot, Chris. Mura na magdatok kami niya. Kuan, Mayor. Kining, mihangyo na ko ni Angelito nga mabalik siya. Oh, mao ba? Balik do ang hilito. Tungod mo, Mayor. Ay, salamat kayo. Hilas pa ya kaayo eh. Ngano naman sad ka day, Chris? Nitando pa. Nitando nga to ni Mayor. Kinsa man ba? Si Angelito. Misugot ka mo balik sa pagka-bodyguard para nako sa dihang si Mayor ang mihangyo niya. Oh, labing maayo noon Naglagot lagi ko amay kay sa dihang mihangyo ko niya padili-dili pa. Iya pa ko nung unahon-naon. Ay nakalagot good. Ang importante nga doon ay makabantay nimo. Ikaw di ay. Oh, ako na noon. Babae ba ako? Importante nga na lalaki nga makabantay nimo. Nga maisog, dili mahadlok, ug manalipod nimo. Tabang gid sa Mayor, no? Nindot kitong yung nauna-unaan na muhatag sa premyo. Nga, 200,000 alang sa makadakop sa kriminal. 200 ang sobra di ay. Tinawag ka na, may Bistri. Mayo ang tanong nga mailhan o madakpa na dayon? Kayo! Panguyawan ang taong naghimo na lini. Sa Open Mayor, kay taga naman kayo ang mangita niya. Bitaw! Pero, Teresa, kuan eh. Nakatando na ba ko ni Mayor? Saan sa? Nga mabalik ko sa pagka-bodyguard para kang Chris. Ha? Masugot ka? Nakatando ka naman ka. Padayon. Teresa. Ayuhin mo ang baka ko ng imo kagalingon ang hilito. Padayon. Balik sa pagka-bodyguard ka, Miss Chris. Di ka magsilos, day! Pugsun ko akong kagalingon niya dili magselos. Kung si Angelito para nako, ako siya bestri. Pero kung para siya sa lain, sakit man pero akong dawaton. Teresa. Ayaw ko kabalaki ang Angelito. Tuod ka dili ko gustong hugtan sa pagunit ang manok sa akong mga kamot ug masakitan. Maningkamot na noon siya nga makalingkawas ug mulupad palayo kanako. Ano? Manok na pula? Okay kayo! Amay, naaday na si Teresa? Uday. Anong miyan man siya? Iduyog gud sa imong kasubanan. Naglagot ko na niya. Nanasag ka ha. Ayaw gud ipagawas ang imong kamaldita day, Chris. Amay, nagbangutan ta sa kamatayon sa imong daddy. Ikaw sa no? Magsige sa kagalagot sa mga tao.
Angay ta magpasalamat. Kaya doon mga tao nga nakig-unong sa atong mga kasubaanan. Ay, para good, yaw-yawan ko ni mo, amay. Wala eh. Reminder lang. Maulit na ko, Angelito. Yato tika. Ay, ayaw na lang. Ayaw biyai si Miss Grace. Yato lagi tika. Ayaw na lang, good. Sakay na lang kong best tree. Bitaw bay. Dili may mo. Yato tika. Ikaw, good? Wasa ko kumpiyansa ni Mistri. Ha? Ana eh. Kailangan mo ka lang apakon na kung lubat. Tiyo di ko. Ya. Kau, Miss Tree. Kining Teresa kadiyot lang ha. Manangkin doon ako. Ayay. Manangkin sa... Kita may... Oy, ala, doon tayo. Kita kayang pananghiran. Kinsa pa? May lain pa ba, good best tree? Si Miss Grace tingali. Ha? Asa ka? Mo uli na ako? Muuli na mo ni Teresa? Ako siyang ihatod. Lupad, oy. Nanggit lang ko ni mo ba? Namananghid man ka na ako. Kung sa asawa ko nimo? Bahibaw lang ko. Ay, bahala ka. Huwag yung muhawid nimo. Mo ba? Sige. Snab na po. Nga to siya, Angelito? Nanggit ko na niya ba? Mauli na akong kariyot. May bot, sapot. Nganong mananghin ko na niya. Asawa ba ko na ako siya? Ay, sabta lang kinaiyaan ng Miss Grace, good. Bitaw no? Murag takdulon o utok mo. Pero, balik ka ha, nitando na biya ka ni Mayor. Okay, man. Balik ko. Salamat sa imong paghatod na ako, ha, Angelito. Salamat pa. Sige, sige. Sige na, balik na dito. Balik ko dito. Pag-amping. Dali sa akin. Dali sa mga. Nga naman. Mas tali ka masuko na ako, ha? Ako? Masuko? Nga naman. Basta. Di ka masuko, ha? Sure ka? Honest. Dali sa akin. Ay, sige na, uy, lakaw na, uy. Ako itog. Dali sa... Ikaw, good. Sige, talaga. Ha? Sige, mag-amping ka. Huwag timan niya. Mahal ti ka. Mahal usap ti ka, Teresa. Mamasin lang ko ang hilito nga. Magpabilin ang imong gugman ako. Dili lang kayo ko magpadahas sa akong ipati. Dili lang ko mapakilimos sa tao nga akong ikarelasyon. Kaya doon ay panultihon nga nagkanayon. Never beg for a relationship. Be brave to accept the one who really wants to be with you. And reject the one who just pretends to be with you. Hinaot nga, huwag alam magpakaroon na ako ang hilito. Gilitok mo ang puong nga mahal. Pero sa tila lamang, uglain ang nag-iya sa imong kasing-kasing. Day Chris, pahuway na uy. Na mauli na ang namilaro. Gawas sa pipila ka pulis ka naa sa gawas. Uwa na hilain? Na. Kinsa? Si Angelito. Unsa? Iyang gituman, mubalik gid siya. Kainit sa kape. Niya man lagi ka? Balik ko, Miss Chris. Ngiga ni mo no? Diha mang tando ni Mayor? Maikaw lang ko, Mayor. So sa ato pa, napugos lang ka, naikog lang ka, hinungdan nga ni tando ka. Ay, insam sa taong kong baribad, Mayor na ko na naganyo. Ayaw pug sa imong kagalingon ay. Ha? Ikaw ba? Ano palabis sa imong kalbo, Miss Chris? Minaw ba ng haya sa mong daddy? Ha? Bisig na diskrasya ng imong daddy, alagya po ng imong kinaiya, parang ka maldita, gini mo. Unsa? Maldita ka. Uy, hala, ang iro, midaligdagan, migawas.
Kinsa ka tong iro, no? Dili iro ang tubag sa kung pangutana nimo. Ang iro mo itubag. Unsa? Unsa iro? Midagan ng iro. Kaya ng imong batasan, dili makaog iro. Unsa? Ito na. Iampo imo daddy. Oh, ang hilit oh. Ubay-ubay na ko na urot. Hapit na babuntag na. Pero di ko makatuga. Ingon sa pirmi kong kihasol sa kong pagpusil kang Atty. Baldomero. Huwag matug para ba itong Angelito? Ngatuna ni suspect sigun sa intelligence report. Punakay na kailan ako. Pero naka-full face helmet ako. Wisit. Sulbihan ko baka si Mami sa matuod nga ako'y nagpusil kang Atty. Baldomero. Ni anang newspaper. Ugon sa baning ni sa mong headline. Mayor muhatag og 200,000 para sa makadakop sa suspek sa pagpusil patay kang Atty. Baldomero. Oh, I see. Mami. Oh, iho. You look so haggard. Nanimahaw ka pang bino. Yes, Mami. You know, ang headlines, iho, Ang mayor, muhatag og 200,000 pesos para sa makadakop sa suspek sa pagpusil patay kang Atty. Baldomero. Sa? Yes, iho. Makaluluoy nga Baldomero. Kirog na ng mayura. Pero magkitaghatag mo si Gante. Ay, pabilib ka ng iyaha, iho. Hanggaw siya. Iho? Pero magapil-apil siya. Oh, iya ka ng katungod, iho. O gani, nakahuna-huna ko nga, mutampo usab ako og dugang ganti. 200,000 pesos para makadakop sa suspitsado. Usa? Napuwag ka na ba, Mami? Anong muhatag bang ka? Mao ka na ang pagtabon, iho. Nga dili mahipunta ka na ako ang ilang pagduda. Di ba? O nga nung dudahan ka man? Ay, yun na, iho. Sa himuong investigasyon, mao'y tukion ana nila kinsa ang mga tao nga gikapangga ni Baldomero. Ilabi na kay usa siya ka abogado. Tukion ni ana unsa ang mga kaso nga iyang gihuptan, unsa ang mga kaso nga siya midaog, ug ang puntariya ni ana mao ang pag-establisar. May posibilidad ba kining mga tawhana nga napildi niya sa kaso? May kapasidad ba sa pagpatay kaniya? Ingon ni ana. Ayaw dyan ka na pagbuhata, Mami. Ayaw pagkapil-apil. Kasabot ka? Oh. Ayaw, Mami. Raymond? Di ba tinguha mo sa nimo? Nga makabawas ka sa mga Baldomero? Ha? Ug mauna nang hikayo na! Makabawas ka na! Ug ayaw pag-apil-apil sa isina. Dili o musgo. Iyo? Kung buhaton ganina nimo magkaaway ta, Mami. Huwag niya, pay. Nias sa hulagway ang mayor. Uban kang Chris. O kining usa, di ba? Mao man kini katong Angelito? Ang salbahis nga Angelito? Ug ang anak nga si Miss Chris. Namahayag nga dili gid siya mulunga. Hangtod nga madakpan ang kriminal. Pangitaon jud kuno niya ang hustisya sa kamatayon sa iyang amahan. Shit ka, Chris. You're the next. Pum! Iho, gigamit ni mo ang imong mga tudlo sama nga nagtion kag armas kang Chris. O ipusil mo siya. Shit ka, Chris.
Shit! Oh, Raymond! Raymond! Asa ka, Raymond? Saan naman ang oras? Alas 7 na pundak. Mugawas ko. Oh, si Angelito. Anong nasa sa kilid sa bultahan niya ako kwarto? Oh. Mamahaw na, Miss Chris. Hoy, ano niya ka diri? Bantay ni mo. Sa? Pamahaw na. Safety ka. Gawas man ka. Ano na ko siyar, ha? Ngihi ko. Diri siya, kinagbantay na ako. Miss Chris, pamahaw na. Uy, Amay. Kabantay ka ng hilito? Oo. Diya man siya skilid sa pultahan sa imong kwarto. Ako bitaw ni Agda nga magtarong siya katog. Anaraman ko na siya. Aron sa ingon, makabantay siya kung galing doon ay tao nga musud sa imong kwarto. Unsa? Tagay ko aning pandik. Ini makasih. Makasih ang imo. Okay. Mais ada, mais. Okay. Siba yang ilito. Murag wa ko kita na. Tuwa sila, Miss Chris. Nagbantay ka, Miss Chris. Ano? Wa gyud siya kabalibad tungod sa hangyo sa mayor. Bitaw? Unya ikaw taon. Okay nga naman di ko, Besri. Adto na sa pirmi kang Chris. Paano na ang puso mo? Okay na ko, Bestri. Paano ang puso ko? Sabag ka diho eh. Okay na ko. O pulihan ko niya ni Miss Chris. Okay na. Total. Naamsa ka nga akong ikapuli. Ano? Okay, Giyaw. Lali, Giyaw. Kalitan ka. Bitaw, Bestri. Kung asa siya masayaw, okay na ko. Day, Teresa. Angelito, tuwa na sa si Chris, oy. Nagsige na sa gilak. Nagsige gilak ka nagtanaw siyan dati. Wala na mahimang pasigig hilak niya. Di na mabuhay si sir. Maubit tao. Mas may pati ka rin palubaw na lang niya si sir. Aron dili magsakit pa rin yung dughang magtanaw niya ini, di ba? Bitaw no? Amay, magawas na ako. Saman ka? Anak ko sa atbang, naghihidap ko tiyan ang mamaho ko. Uy, noong saman ka diri na lang kaon good. Ano mo adto pa magkasgawas, uy? Ayaw lang, maikog na. Dito lang ko sa gawas. Unsa? Dad, sa mataon sa pamangayo kong sorry. Sorry, Daddy. Sorry. Chris. Bisag sa ako pa rin kilak. Dili na mabuhay mong daddy. Naibaw ko. Ay tisyo. Pamahin sa iyong mga loha. Hambi. Tapos, nagigidaan ako. Inom muna, inom. Unsahan? Inom. Pero, hindi kaya tanto mag-uutan dukan. Hambi. Kanisanin mo ikalabong si sir? Wa pa ko mahibaw. Unsa kay maayo? Ubangutan na ka ako. Akong sugyot. Mas may tingaling nga malubong na lang si sir. Hindi na lang lugayon. Pero gusto pa kong matanaw kang daddy. Pero milang magsakit ang dugan mo. Mas may tingaling malubong na si sir. Aron sa inyo niyan, makapukus ka na. Sa pagpangita sa justisya sa kamatayon sa iyong daddy. Raymond? Yes, Mami. Nagkamatikod ko nimo nga. Huwag ka na gawas-gawas. Nagsige ka na lang inom. Ugo niya. May armas ka pa sa imong table. Self-defense, Mom. Self-defense.
Hibaw ka ba? Ilubong na ugma si Baldomero. Sa? Mao ba? Oh, ilubong na day mong kaway, mami. Yes, iho. Good. Ug matod pa sa balita. Sa dili madugay, mailhan na gyud kuno ang nagpatay kang Baldomero. Sa? Kisay nagsulti? Kadong Angelito. Sa? Yan. Ano nakasulti siya? Nakakita siya? Nakaila siya, ha, ma'am? Si Angelito na karon ang nahimong tigpamaba sa pamilyang Baldomero. O di ay. Ugma sa lubong. Labayo na po granada ang menteryo. Raymond! Aron maimpas ang tanan ba? Litsi sila! Iho! Ngano ka man, ha? Naunsa man ka? Ay lang pong utarag na unsa ko, mami! Di ba kontrato na sila, ha? Ikaw magani nagsugo nga paangka na ako na Chris. Anong magsugpa si Atty. Baldomero? Di ba? Ugwa ka malipay sa dihang mamatay si Atty. Baldomero na itong unang ambos nga mahitabo niya. Ha? Oh, yes. Tinuod ka na, iho. But do not do it by yourself. Naglagot ko ni Chris. Naglagot ko ni Chris. Naglagot ko ni Chris! Ha? My God, iho! Ayaw sukmaga ang bongbong! Naglagot ko! Naglagot ko! Raymond! Nasa ka ba? Kinsulto ko ni mo, Chris! Kinsulto ko! Gusto na! Gusto na ikaw na! Sama! Guard! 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 Raymond! Senyora! Pogi si Raymond! Pogi! Senyora ito, igo na! Eh, pangilabutan, patay kong banga ka. Pogi, guard! Patay ka na ako! Gusto na, senyora ito! Gusto na! Gusto na! Gusto na! Senyora ito! Nakatug na, senyora. Nagmaoy kini siya. Wa mo siya pahuway niyo raw eh. Nagsige lag inom. Mao ba? Muro man ni siya og dunay dakong problema niyo ra. O kung sa may ang problema? Nga bisag unsay ang pangayuna kung ako manghatalan. Mao tingali na hinungdan niyo ra. Ha? Unsay bubi pasabot? Niyo ra. Musulti na lang ko sa akong hibawan. Unsay nahibawan nimo? Pero may mong gangwa din niyo ra. Nya kana si Senyorito Raymond uban siya mga barkada. Permi nang mag-pot session dire. Uot mong ipasabot? Nga? Naggumo na sa daw tang bisyo ng imong anak niyo ra. No. Dili ka na tinuod, guard. Sorry lang niyo ra. O gano'n wa ka magsulti na ako na anak, ha? Wa ko musulti ni mo anak niyo ra. Tungod kay hugot man sa kong gi pasidanaan niyo rito good. Nya mo kong gingnan nga dili jud ko musumbong nimo. Kay kung musumbong kuno kun nimo niyo ra, iya kong pasilon. Unsa? Sorry jud niyo ra. Pero karon nga naingon siyang ini niyo ra. Nagtuo ko nga resulta ni siyang dotang bisyo. My God. Ang ako ko sinira. Naibaw ba siya nini? Naibaw niyo ra. Ah, shit! Agata! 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 Kagugay ba? Unsay binuhatan sa akong anak? Ha? Unsay binuhatan ni Raymond? Samtang wa ko din he! Hala, sukad masukad. Wa gyud kay pakisusis imong anak. Sa kadugay na namo din karon pag ka nakapangutanan ako anak. Ay diretso ha ko sa pagtubag. Kanang imong anak niyo ra, bagis na pirme. Unsa? Ug nganong karon ka lang ni sulti ha, Agata? Wa man kay panahon sa pagpakigsulti namo. Pirme man kang biyahe. Tuas Manila, atos gawas sa Nason. O kung niya ka sa Cebu, ay tuwa man ka permis imong mga amigang dunya. Tuwa permis kasino, meetings, party. Wa man gani ka diri timpos ni kahon. Oh, shit. Ay, Nyura, sorry, Nyura. Pero mao ginay binuhatan sa imong anak. Inikabot ang imong anak, Nyura. Ay, permi lang kung kuyaw-kuyawa, Nyura. Kay naglurat-lurat ng mata. Murag danggit na dubo. Agata! Gamay na lay kuwang. Mapraning ng imong anak. Unsa? Oh, karon lang. Unsa man to? Di ba tuon ni mo?
Muramag, kuan, murag yung demonyo nga ng hagis. Ingon na ni Inis si Raymond. Salig man ko na niyo ra, nga pinangga ayo ni mo. Bisa kung sa'y pangayoon, hala, hatag, tanan, tua, kwarta pa imo, agalapok. Igo na agata. Mao mo kinatinud-anay niyo ra. Ama, buang ka mo! Nyura. Lawa pa ka! Mga buang ka mo! Ngano wa ko niyo sultihi, ha? Ay, unsao man amos pagsulti nimo? Nadili ka man nagkigsulti na mo. Igo ka ramang muduno ng kwarta para ipalit kung sa'y kong prahunon. Kay busy ka mas imong Facebook. Busy ka sa cellphone, left and right pa. Ingon na ni Ini ang kahimtang ni Raymond. Ay, magyaw-yaw nga maurang usa niyo ra. Magsigiglitog sa pangalan ng Chris. Unsa? Huwag nga nung wa ka man musulti. Musulti ko ha? Nakapila na ko tiunig ormas na imong anak niyo ra. Unsa? Oh, kiliunan ko siyang armas. Sa dihang nakakita ko nila nga nagbadlis. Gibadlong na ako. Kilikunan ko siyang armas niyo ra. Gipanganga akong baba. Dahil kipasok ang subuan sa iyang armas. Dili sa akong baba. Nagkipasidatan ko nga. Dili kinutog ang gambisan kinsa. Hoy, Ginoo ko lugpat espiritu na ko ay. Mo bitaw nga karon nga nagkisulti ka na mo. Ay, manangit ako gamuundan ako sa kontrabaho niyo ra. Unsa? Ayaw pag-undang. Ako sa Nyura, undan lang sad ko. Ayaw mo pag-undang. Ayaw ko ninyo biyae, leche. Pagka-leche. Ayaw ko ninyo biyae. Okay. Padakan ako ang inyong sildo. Hatagan pa tamo og New Year bonus. Unsa? Day, Teresa. Kuyog taron. Ha? Asa man? Kuan man, last counting ron. Last counting. Lagi, last counting ba? Katapos ang bilar karon ni Sir Baldomero. Ay, ugma, ilubong naman. Matod ni Bay ang ilito. Ay, mao ba? Ha? Dito na ka? Niagi ko niya. Niapit ko dito. Wa di siya makaari ni mo. Wa man, bestri. Aw tingali. Busy siya sa pagbantay kang Chris. Bitaw, no? Kuyog taron. Ika na lang, bestri. Doon na pa magkukuy buhaton. Dili ko makaadto. Daghan kayong tao ang hilito, no? Pero doon ako yung paabot kung waray ba ka. Ha? Kinsa man? Si Raymond, wala mo balik, di ba? Bitaw, no? Wala gid siya mabalik, ay. Yung sa minong din, na sa kung naibawan, barkada ka na sila ni Miss Chris, di ba? Ay, murag wa man gud tagda ni Day Chris kana si Raymond. Tungod kay gilainan si Day Chris, uy nga nanguyab niya si Raymond. Iyang giprangkahan nga wa siya gusto ani. Mao ba? Tuod ay uy. Ugma, ilubong naman si Sir Baldomero. Human sa lubong, padayon kang magbantay kang Day Chris. Tumanon ko ang hangyo ni Mayor. Apit na kita mo abot sa minteryo. Dili ko na makita si Daddy. Ligo na ang imong kaugalingon. Nagkaso na sila sa menteryo. Naas ang hilito. Ako'y pirming tupad ni Chris. Ug nigunit pa sa buktong ni ang hilito si Chris. Yamat ragod. Lupikon na ko habal-habal driving. Pita. Ang damon ko kinigranada. Bukayad mo ron. Mawatas-watas ron ang inyong kalawasan. Pinaagi aning granada. Oh, shit. Patrol car. Wow. Di na ko magpalata. Pero magkinaong sa kamuk karon ang mabungkag mga buanga mo. Niya na sila. Ugtua. Mihunong sila. Tungod sa entrance sa menteryo. Buisit. Nagadaog sila. Ubay-ubay sila. Wako'y mahimo. Buisit.
Okay, last viewing. Katapos sa pagtanaw. I'm sorry, Dad. I'm sorry. Day, ayaw palapit, Day. Anak! Day. Angelito! Angelito, tabang! Sabi niya pati ni Chris. Ayaw kinasagang ni mo, Angelito. Supplyan ko lang siya. Palihog, pay. Amay, pay. Ikawas na lang siya diri, Angelito. Ikawas na lang. Mas labing mayo. Gamay lang. Bagi ako. Ay, Chris. Nakuyapan si Miss Chris. Ug na, gigawas siya ni Angelito. Ug iyang gisapnay. Na, nilingkod si Angelito nga nagsapak ang Chris. Uwa sila kasayuran nga. Nihatod ko sa lubong. Dili na ko magdugay din eh. Muna na lang ko nila sa paggawas din sa sementeryo. Bisan giam-aman ko nga akong kugalingon. Pero dili kalimot nga. Nagisakitan ko. Mauna na lang ko sa pagpauli. Ako rin si babasol inibang anong may ari pagkit ko sa sementeryo. Day, Teresa? Bestre. Asa naman ka, ha? Niyato, day ka? Mauna lang ko. Wa mo ko makakita ni mo kaganiha? Dagan magugayong mga tao nga naghatod. Muna na lang ko ha, Bestre. Naibaw si Bay Abelito nga niya ka? Naibaw siya? Wa. Ako pa ibaw? Ayun na lang. Kaya nagsapnay biya siya ni Miss Chris. Ano? Oo. Gisapnay ni Bay Angelito. Kay nakyapan. Sa dihang itunod na sa lungon ang iyang daddy. Ayun na lang siya pahibaw apa, Bestre. Ha? Sige, arin ako. Muna lang ko. Uy! Nakita niya si Bay Angelito nga nagsapnay kang Chris. Oh my mama, gisakitan siya. Gisugda ng pagtabon sa lungon ni sir. Huwag si Chris niya pa. Ako pang gisapnay. May, parehos pagpaypay. May, pahunong. Ni aman bitaw, nilihok na siya. Tuod. Saman, okay na ka, Miss Chris? Anong? Gisapnay ta ka. Bugata ni mo eh. Shit! Kumapahiposlanon ko ni mo. Kalit kang gubangon. Sa? Nganong gisapnay ko ni mo, ha? Ngano? Paminaw. Gisapnay ta ka tungod kay... Tungod kay unsa, ha? Day, nakuyapan magug ka day, Chris. Action ko kagkatumba. Gisagang ka ni Angelito. Unya, gigawas ka, aron mahanginan ka. Sige manggay kong paypay ni mo. Wa na magpahimo si Angelito ni mo day, Chris. Uy, pero nganong gisapnay magit ko? Nganong wa magkupasandigas ting kuranan? Sorry. Buang nakalimot mo na ko. Mas maipag dito ti kay butang dito sa purlon. Ha? Sa purlon? Maipag dito ti kay butang sa purlon kay gihabuan na mga lungon ni daddy ni mo. May untag, maayon pa kami ng utang-utang ni mo. Pagkalimutan ako. Dito unta ka? Buang ka? Si daddy. Kitabo na niyang lungon. Daddy. Ay, nako. Melo ka? May believe na pag ay mga tao nga mahal ni mo ang imong daddy, uy. Sa? Hilak umayo. Niya, kuya panday ka niya. Ano ba? Amay, ikaw lang sagang ha. Basta makuyapan siya. Kaya basig ako'y makasagang niya. Mangingon niya siya. Pahimosag ko. Hilom! Mosay ampay mo buang nga kada. Amay, alay ko dre. Bantay lang ko. Hilak, Chris. Hilak. Daddy. Wa man to magpahimo si Angelito day, uy. Nagani mo agisod sa porlon. Tinudanay ba yung agisagang ka? Kinalomoy man ka. Unya, iya kang gialsa. Hilom, amay! Bay Angelito.
Bye, mister. Mike, kay nagpalayo ka gamay ni Chris. Nga naman. Diri mas tay Teresa. Asa siya? Tuwa na. Ay, nagyangag. Ayaw nangangad. Ni una og uli. Nakakita ka ni siya nimo nga nagsapnay kang Chris. Mao ba? Tinood ka? O, lagi. Kakita siya. Mura man gani og namuha ang mga mata ni Adto. Nga nun? Ang man, gisakitan. Bisan tingali ikaw, kung makita nimo si Teresa nga magsapnay og lalaki. Usa may batio nimo. Kwan, hibaw ka, gisap na ito na ako, wa magpasabot nga, nunay ngilan nga hologan. Iko lang kong misap na kang Chris, tungkol kay gikuyapan ko ni. Ayo lagi. Pero, dili kalikayan. Sakitan yun. Ato na, niyo nagpauli. Tawagan ko lang siya sa cellphone. Wa man siya magpahibaw na kung mato di siya sa pagdubong. Wa, sa gani ko, kabantay niya. Yes, hello. Oh, Angelito, nanawag man ka? Diyari ka rin sa sementeryo. Wa ka magpakita ako. May una na lang ko. Katong pagsapnay na ko ni Chris, kuya pa to siya, sa dihang last viewing, diba? Tapos sa pagtanaw sa haya sa iyang amahan. Mautong, Angelito, wa kay angay ipasabot na ko. Sabot, rigi kaayo ko. Teresa. Angay mo siyang bantayan. Teresa. Si Chris kani. Nganong nanuwag siya? Tubagkon ko baka. Hello. Kumusta na ka, Raymond? Okay ra. Okay ra. Gilubong na si Daddy. Sorry nga wag ko kabalik. Okay ra. Okay ra. Pero sultihan ti ka. Gamay na lang ang higayon. Dakpo na sa mga tinugyanan sa balaod ang kriminal. Usa? Kinsa? Kinsa ang kriminal? Ha? Nailhan ba? Ha, Chris? Habit na, Raymond. Kinsa lagi? Kinsa man? May baw ka raw niya, Raymond. Oh, shit. Pero di magkamusulti. Sige, salamat. Hey, kinit lang. Oh, ansa na? Usama mo anang Angelito. Uyab mo? Unsa? Uyab ba mo, ana? Hapit na. Usa? Tapuan ka? Ganong anak ka man anang Angelito? Ha? Ikumpara na ako ba nga? Susbida. Pagusto lang ko niya. Imo kong gipasakitan na, Chris. Gipasakitan ko nimo. Anong sakitan ka man, sad? Huwag mo tayo relasyon. Magmahay ka, Chris. Magmahay ka. Shit! Yamatra, di palagot pa niya eh. Anong niingon nga hapit na sila magkauyab? Nga kontra man niya si Angelito. Buisit siya. Gusto kang sunod sa imong daddy po anga ka, ha? Buisit. Raymond! Kung ano ba gildabay mo ba ang imong cellphone? Naglagot to! Naglagot to! Raymond! Asa ba? Ngano na ingon ka ba ni ini, ha? Naunsa man di ay ka? Ay paduol ako, ha? Ay paduol ako! Raymond! Naunsa ka, God? Imo kong patyon, ha? Patyon ko ni mo! Pidagan siya! Raymond! Raymond, nasa ka? Raymond! Oh, my God! Midagan siya! Nadlok siya na ako kay patyon ko nun ako siya! Nyora! Ay, naunsa man to si Norito Raymond, pati madagan? Nahadlok siya na ako agata, kay patyon ko nun ako siya. Unsa? Ana shot na staro! Unsay na siya tastaro, ha, agata? Ay, parehas na kalas ang musilingan, ma'am. Nga perting dagan, kaya na ako gusto mo patay niya. Unsa? Doon na magaling mikatat sa atop. Unya, tayo mikatkat sa poste sa biko. Ay, naguhinambid pa dito gusto mo is poste. Kung sa'y naitabo? Ay, dunay na luwas. Ang uban ni Ambak, napatay yun. Kung sa magkunoy hinungdan? Napraning na. Oh. No.
Dili ko gusto nga mo ka ni mahitabo sa kong anak agata. Dili! Hala, ang problema ito asa to pa ingon, Yura? Manawag ko sa akong mga tao. Patabangon ako sila sa pagpangita kang Raymond. Ako lang. Ako lang, Yura ba? Ug pataka lang mo niya tog sulod. Tingali niya maaan to kawatan niya mapusilan. Kung ila ka ng buhaton sa akong anak, ipabilanggo ko sila. Mauna yung mag-anulti de Chris nga kang Raymond? Gisuwayan ko lang. Akong gipatuo. Nan, unsa ba yung reaksyon? Paminaw na ako ingunog sa nahangang ha siya. Murag daratol. Sa dihang gisultihan ako siya nga hapit na madakpi ang suspect. Unang utana siya kung si Kinsa, nailhan ba ko no? Nasuko sa dihang wa kumutukan. Unsa man siya akong itukan nga wa man. Namugos gyud og nasuko. Dayon nang utana siya kung nagkauya ba mig anghilito. Ha? Unsa may mong tubag? Akong gingan nga hapit na. Unsa? Sa ato pa? May pagbati ka rin Angelito, de Chris? Oh, unsa? Hapit naman ka mo magkauyab ni Angelito. Moral akong gipatuon ni Raymond tungod kinaglagot ko niya. Mauto ingon ko nga hapit may magkauyab ni Angelito. Unya? Unsay po ni Raymond nga imong gipanghambog nga hapit na mo magkauyab ni Angelito? Pero tingso ko Hala, uy? Mau ba? Hala, no. Unya, maglago to si Raymond ako. Angelito? Nakadungog di ka, Angelito. Ninar ko dire. Ninar ko. Minaw ko sa inyong ipasultihan. Uy, hanggaw. Ako lang itong gipatuo si Raymond para di na siya magsamok pa nako. O, mao ba? Sa ato pa ginawa, okay na ka. Pero, niya ako, mawin mo tang sa ako'y pahimungtan siyang kasuko. Kay, nanguya pagkato nimo. Bahala siya, uy. O, para nimo, bahala siya. Pero para nako, dili mayo. Di ko gustong dudahan sa naing tao. Pait ka ng dudahan ta. Mas mayo ta kung tinuod pa. Tinuod ka, unsa? Tinuod nga, uyab ta. Ew, yuck. Ew, di na mahitabo, no? Total, di ba sa kaliso ni Gugmaon, gwapa ka, kwartahan pa, no? Tamparuson tinong kamoy imuron. Oh, mao na diha. Mao na diha. Oh? Sa dirang, kung doon na sa mga tanan ako, kung unsa, kuan, ikaw ba? Doon na mga tanan ka kung unsa kas kinabuhin ako, ingnon sa ako, pangambog sa ako, uyab ta. Nabuang na ka? Ako ingnon, uyab ta. Suwaye, di ba, manlipag kong kas kauaw? Tanawa, bintahusa ka. Ikaw rin manghambog, manghambog. Uy, wa ko manghambog ni mo, ihangilito, uy. Kinsagod taong kang akong ipanghambog. Gigamit lang tikang instrumento para maglagot si Raymond o di na siya magsamok pa nako. Maunay bati. Tungod kay gigamit ko nimong instrumento nga way pagtugot na ako, ha? Unsa? Sa din na lang, okay na lang. Okay na lang. Kalimtan ra, mahimoy kalimtan ra, pero paminaw ha, gikan karon kinahanglan nga sa tanan nimong kalihukan mahibaw ko. Unsa? Kinahanglan nga mahibaw ko sa tanan nimong mga lakaw para sa imong seguridad. Di ka mo lakaw, nga ikaw rang usar, o kinahanglan nga motuman ka sa komando o di gyud ka magsupak-supak. Klaro? Unsa? Kung dili ka motuman, musulti ko, Mayor. Na di ka motuman para sa imong safety. Unsa? Musumbong ka sa mayor? Natural. Ang naman. Ako ba hanig kung unsay mahitabo nimo? Ako ba gitugyanan ni Mayor pagbantay nimo? O kung unsay mahitabo nimo, saan naman? Ako'y paningnan ko, Mayor. O kung dili ka mo pa to, musumbong ko niya. Aron, wa ako'y tulubagon nimo. Animal ako nimo? Ka-animal ba nimo, oy? Ang mayon, mahingali ka animal, ayaw ako. Sakto bitaw si Angelito day, Chris. Uto ka, amay! Wiset! Maligo ka sa swimming pool? O, amay. Anda bang akong mga gamito nun, ha? Magtupis lang ka? Ang magdili. Sige na. Sige. So, murag anhin nakapirmi diri sa ilang pinayanan ni Sir Baldomero. Tumanon ko lang una ang hangyo ni Mayor nako, by Bistri. Onya, si Day tiri sa taon. Wa kay angay kabalakan tungod kay siya man ang aniya sa kong kasing-kasing. Okay, kayo. Sige, bay. Balik na ko sud. Bantayan ako si Chris. Mulangoy ko sa pikas atang. Masaw pa ko. Hoy! Ano na ka diha ang hilito? Padayon lang sa pagkaliko niya, Miss Chris. Bantayan ka. Animal! Namusot ka na ako?
Bantayan di ka. Ano ko taong mamuso ko? Huwag mo gumitan na mo, miningiw ko. Labayo ti karon, pahawa diha. Mandos Mayor ha, Mandos Mayor. Di ka pasagdan. Si Bakog-bikogan ka, marumos ka. Ako'y basulong sa Mayor. Ang hilito. Sige, palayo lang ko, Tre, ha? Padayon na din si Pagkaligo. Pero bikogan ka, sampita lang ko. Bahalag bikogan ko, di ko manawag ni mo. Sumbong ti kang Mayor, no? Sa? Sumbong ti kang Mayor. Ay pagkara, oy. Gara mo ang hilito, binata mo kagmaayo. Hindi mo yung garang ako. Sige, padayon na din ko si Pagkaligo ni Bugod. Arin lang ko, Tre. Stansya lang ko. Pahawa diha. Sa biyagan ti kayo ni tubig, Ron. Sige. Sa biyagi ko ko. Oh. Biyagi ko kong tubig. Mabasa ka rin ko, maligo na ko. O, kitang duha, maligo diha. Ay, yung ang hilito. Puso mo. Take good care of your heart. Sige, diha ka wala. Ayaw kayo painit, ha? Puti na ba kayo ka? Unsa? Hangay kayong pagkaputi ni mo na gikas lang pala pa, tiis, hangto na si Mungnaong, sa ilungan na kong uban. Mabitiis o paa, hasta puti Animal, matod di mo kay milingiw ka. Di padugay ko milingiw Pero ay kabalaka, di ko manabi. Ha? Ato-ato ra niyo Sige, diya ka ora. Okay? Oh, shit! Kalagot ko ba yan niya, oy! Naglagot si Chris ni mo. O, lagi. Lagot kayo siya. Hey, so ko lagi siya nga, ibatayan ako siya dito nga naligo dito sa swimming pool. Ano man suko man siya nga para man na siyang kaayuhan taon, uy. Mao lagi wa pagkabitang utok pa, ha? Pero ibaw ka na, kanagon si Chris. Ibaw ka na mas kinaiyan niya, strict time gina siya, di ba? Ay da, ipalapos na lang na sa pikas dunggan. Mata pobre pa kayo. Sige, dali lang ko, amay, bantay lang ko niya. Sige, diha ka lang ha, kay mag-andam sa ko siyang juice. Sige, andamang yung juice. Ikaw dalay hato daring juice, Ako ipato ni Wana. Bebe. Salamat ang hilito. Sige. Ako dalay hato dani niya. Okay. Mukawas sa tingali ko. Uy, ang animal nga ang hilito. Nag-atras na nagpadung direk kilid sa swimming pool. Hoy, ang hilito! Miss, mapandol ng luyo ko. Nagatog ko sa imong Diyos. Kanya nga nag-atras, magkakamawa ka! Atras lang ko, aron di ko makatanaw ni mo. Usa? Sulti lang ko, happy na ko niabot. Aron, ibutan ako ang imong Diyos sa butanganan. Okay? Tarong na hanggawa ka? Ay, lisura ay, matubang na lang ko. Ay, kabala ka. Huwag ka butanaw ni mo. Ang kinahanggaw, naduko-duko pa. Ano yan? Pabutan ko na imong Diyos. Aris ako. Lakaw na! Okay, aris ako. Mukawas ako. Ay! Nalimtan ko! Animal! Niyatubang man ka! Ay, kabala ka. Nagpiyo nga ako mga mata. Ang hilito! Sa nabiyaan ni mo! Sa nalimtan ni mo! Naapil man na pubutan nga akong sunglass. Excuse. Magdukor ako. Nagduko ka. Pero nagpasiplat ka na ako. Huh? Gidukol ko nimo. Gidukol ko nimo? Isumbong ti kang mayor. Unsa? Sumbong. Ang hilito. Ayaw pag binata ang hilito, ha? Sumbong ti kang mayor. Ha? Lalim magagdukol, gidukol ko nimo. Nagagot mo ko nimo, ha? Dili man pag binata ako. Binata rin nga ako. Dili, ay. Maro-maro ng imo. Nagduko kunuhay ka, pero nagpasiplat ka na ako. Ikaw ba? Sa? Angay kang malipay, oy. Nadunay mo tanaw nimo. Ha? Unsa? Lahira kay ka. Ha? Kay kung doon ay taong mutanaw ni mo, nagpasabot na nga interesado siya. Ha? Kung ay taong nga mutanaw ni mo, nagpasabot na, ha? Bati ka, ngilad ka, likayan ka sa mga tao. Ha? Pero kanang doon ay mutanaw ni mo, unya, pilit kay tinanawan ni mo, nagpasabot nga, makain ka sa nindotan ni nako, da, kinitan o pag-ayon na ako, nitutok na ako. Wapa masaka. Di magkaangay, masukuan na. Kanya, kinagtupis mo ko.
Ay, angay sa kang malipay. Uy, tungod kay sa imong kanindot, nakalipay ka magtao. Bisag sa pagtanaw lang nimo, inulhin siya na kay nanimong imong gihatag sa imong isikataw nga nakalipay kag tao. Uy, Unsa ang hilito? oo. O niya, ayaw basula ang taong nagtanaw nimo. Ngano bitaw nagsulob ka ng tupis-tupis? Imo na tanan. Buang ka. Ay, sumbong ti kang mayor. Didokol na sad ko nimo, sumbong ti ka. Buang ka kay hanggaw kag dako. Undang nay. Undang na kaligo. Huh? Ay, luspad ang wait nimo. Undang na, panarapo. Ha? Pag-ilis, panuhuton ka. Masakit ka niya. Wa kay labot. Pinanamutuo ka, ha? Mupatuo ka. Sumbong ti kang mayor. Ako biyagi pabantay nimo, sumbong ti kang mayor. Unsa? Pag-ilis na lagi, kinahanglan nga mutuman ka sa akong mando, ha? Huwag reklamo, kanang tanan nga akong gihimo para ra sa imong kayuhan, sa imong seguridad. Nakasabot ka ba, Chris? O nagbuso pa ko? So, patron, sumbong ti ka mayor. Ang hilito. Sumbong ti ka mayor. Talikod, be. Unsa ba? Talikod, trapuhan ti ka. No, ew! Ay pagkara ang hilito. Please don't touch me. Sumbong ti ka mayor. Sige, hindi lang kong pugos. Ari lang ko, Dre. Distansya lang ko, okay? Tuman ha? Silam! Sumbong ti ka mayor. Hanggaw ginitawhan na da. Pero, siya mo inaghatod sa Diyos. Unsa na kay gibuhat karon ni Angelito? Asa na ka sila karon si Miss Chris? Gusto kong manawag niya pero hindi na lang tingali. Katingaling makasamok pa ko. Si Raymond. Asa na ka siya karon? Wa pa may tawagikan sa akong mga tao. Kung nakita na ba nila kini? Raymond, kihatagan lang yun ko ni mong problema. Mingaw da, way pasahero. Nay tao nga, huy, sa panang tawhana nagwandog-wandog, murag hubog. Pipira na ko. Uy, milingi. Hala? Si Raymond ka na. Hello, Raymond? Ayaw kong patya! Ayaw! Unsa magkahisunod nga mahitabo. Mga kasama, sunda ang uban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Habal-habal driver ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Manggagaling sa'yo ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Huwag mo ito kalisinod ang part 6, no? Bangi, napod ninyo ang part 7. Maning kamutan ako nga mahuman eh. Samtang wak pa ang drama nga sumpay sa ayay mapriso ka. Samtang wak pa itong sumpay ito. Ako ni pinikamutan nga mahumaning habal-habal driver ka lang kay para makaproceed na ka sa uban nga drama. Okay? Hines ako kay mga ahoy na po meron tataod. Aw niya hapon pa og madayon. Nalag dili mo uwan. Mga ahoy mix. Mga damba kay sim bagyo maigo. Nanadaan kahoy ba no? May problema. Kampo gid puti kanunay kay para di ta panas bagyo. Maiway tas mga katagman, mga kalisin mo, asap.
always say a prayer. Ilin. Asa man ka, Ilin? Birthday day ni mo, Ilin. Happy birthday day, Ilin. Pila na may edad ni mo, Ilin? 6 years old na. Vlogger, nakapuhon kay maayo, makaika mga tigod. So, si Inday Ilin. So, mga listeners, thank you so much for watching. God bless itong tanan.